Tagasa day mo, sir. Silingan day ko ninyo day, sir, sa atbang. Bawan. Kinsay tagiya diri. Kanang kwartahan. Uy, nuko. Si pangalan na ng inyong amo diri. Karon guys, lingaw kay ko diri sa akong paya guys. Pag ako ipakita karon guys, ako bagong silingan diri guys, oh. Ako bagong silingan, oh. Parang sila kabisi. Nalipay ko nga na ako'y silingan diri. Pero mura po kog mas nagligot-got kay basig mangilad ni batasan ni mga tawhana. Karon mga angkol, gikan diri sa akong payag. Ato na to ning akong bagong silingan. Murag mga hilason ba? Mao, mayroon ba mga sakyan ano, mga basig mga lahig mga batasan ba, basig mga mata pobre ba? Ato ta diri sa akong silingan. May na magpaki-uso-uso ta dito. Unsa na ilang mga kalaki. Ina-ina ita. Makikwanta ba? Bisa akong area. May kami nga. Diri sa ila. Marang mag haling-haling. Tung ko na tag-asa ka ni mga tawhana nga. Okay naman tato nga. Ako rin nagpuyo diri. Ay sa kamarang nakahiring biya to isum. Mo siguro na ilang tagiya di ako. Madam-madam na ilang tirada diri. Ato. Uy. Nilaki. Ito magpahiring. Ayo. Uy, namay iro. Ayo. Ini iro. Kamu bag-o diri nagpuyo diri? Ako dai na tagya di sa atbang o inyong silingan. Mura magngilad. Ilag batasan ning akong bagong silingan diri mga angkol. Uy, say la tirada diri lanskip diri la tirada diri. Mura mga hilason ni sila ang akong bagong silingan. Mura tagaasa dai mo sir. Silingan day ko ninyo day sir sa atbang. Bawan. Kinsay tagiya diri. Kanang kwartahan. Uy, nuko. Si pangalan na ng inyong amo diri. Nuko. Kaya unsa mo koy unsa na tawag ana pro magarden mo? Lain man ni mga tao diri kay di man maningog. Arang gyud. Uy, Ilangga mga angkulo. Ilangga mga angkulo. Ito ani lupad. Murag na ani anak diri ba kay. Murag. Uy. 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 Nakada ko sa baba. Aman yung inahan. Balik na to inyong inahan ha. Pag tarong mo sa inyong pag-eskwela magdagko mo ha kaya para makatabang po mo sa makabawas mo sa inyong ginikanan. Ato nilupad. Daghan manig manok nila yung mga angkolo. Uyaw gini diri ba? Mudi ni manok kan diri sa. Ma'am, tanaw ko diri sa inyong manok, ma'am. Ka mga judgmental ba ng mga tao diri? Ino naman yung tagmangawat o gitlog? Wala ko ilang mga manok ko di daw mangawat o gitlog sa ato panagyo din na itlog. Baka hindi mo na kuha ni diri. Yo.
Uy. Uy. Mga manok pa. Uy. Okay, di mga itlog diri mga angkol. Purbida. Itlog. Yo, pinilan diri mga tirada oh. Dato man siguro ni puyo diri ani. Kanag manok oh. Apa dito? Opa. Mawa na taga murag lain na tinanawan niya ako. Taga diri kaning silingan ako diri. Murag mga hilason yung mga tao diri mga kulo. Kani ilang murag mayorduma diri kaning bayot. Parang kakuan. Ay Migo, salamat Migo ha kay nakatanaw ko sa inyong area diri Migo. Mga awas nakapagbalik ha. Ay kalain pa ni mabatasan eh. Atong istorya honing tagiya diri mga kulo. Basig nila do batasan ba. Uy, ay, ma'am, may to, ma'am. Inyo na dari, ma'am. Ha? Silingan deh ko inyo dia, ma'am. Manhira man ka diri maninilingan ka mga kagsudan. Ngila kini sila batasan. Manglakaw ta diri mga kul. Ngila do batasan na diri. Mga kuan, mga garbusa, mga bugira, mga way silingan.